Muna siya katong panahon nga gitawag og visa run. Yadto ko ani og Lao, kaning country nga Laos, muna ilang flag. Yadto ko adto kay nahadlok ko nga maabtan ko sa kanang expiry sa akong visa. Then mag-holiday din ni sa akong lugar nga gianhian. Karon ni tabok ko sa border kay dinhi man gud sa ilaha suba ray gintang muray kibali nagulot ani nga lugar sa usa ka nasod o another nga pud nga nasod. So gitabok ko adtong suba, ang katong nga suba mo tong kanlan og Mekong River. Inyo nang makita karon taud-taud. So kini siya nga biyahe adto pa ning 2017 o 2017 bulan to sa Hulyo. Kibali isa ra ka adlaw akong pag-adto didto, para gay ang tawag nga isa ka adlaw kay buntag man ko niadto nanya pagkahapon nakabalik naman ko sa Thailand. So mao na siya ang Mekong River oh. Mura ra Cagayan de Oro River ba? Bitaw. Lapad kina siya nga suba og lawom. Dili na siya moingon ta nga ikumpara to sa Cagayan River. Grabe na siya kalapad. Anyway, ang tawag di ani nga bridge kining giagian namo is ang Friendship Bridge. Ang kining Mekong River ang yaning gigikanan dito sa may Tibet sa China unahan. Then ang yani kibali nga baba or dito siya mugawas ang Bukana dito sa may Vietnam. So kini nga part muna ni siya ang Thailand kibali nga region. So nay mga humayan inyong makita. Pero gud gyud Pilipinas pero dili gyud siya Pilipinas. Kana inyong makita nga dako nga establishment muna siyang border control sa Thailand. So tanan nga mugawas sulod dinhi nga position or kani nga point moagian ng border control. So mao to unang nakaingon ko nga kung dinhi sa lain nga nasod or bisan gani sa Pilipinas dapat ta mosunod sa balaod kung ang atuang mga dokumento or papilis kung makita nato nga murag mo-expire na sila dapat nga ato silang i-renew or dapat nga buhaton nato ang tanan para nga makalikay ta sa kanang gitawag og penalty or dinhi deport. So mora to muna siya ang biyahe kaniadtong 2017 bulan sa Hulyo inabuhi sa bago pa ko ato dinhi nga OFW.